paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Hanggang, kita ni Tata Badungaw. Apay? Hindi, nakatugaw mat ija waiting shed. Amom ka diti aramidon na. Nakadumog mat. At bilbilangan na. Ha? Ay, ada? Kwarta jay bilbilangan na. Kwarta. Ay, ado nga ron ati kwarta na ita. Naglako ngamin itinateng na. Ay, Iso nga ado ti bilbilangan na kwarta na. ay, ganun. Ay, nakita na tananggal. Na. Imbulsa ng ti ado a kwarta na. Ay, inakman ka sarita ka na kan. Patsyamit no ikan na kadayta iti kwarta na. Kit no naghimot ni Tata ba daw. Ay, paray. Ay, di nakasasidgan paray. Na. Umadayo ka kanyak. Apay nga kat agkumparita may. Ay, uray pa ang kumparita. Tasaan ka lang tama balin nga umasidag kanyak. Na. Apay anak kay istrikto ka kat awan mo't virus ka. Ang mga nuhuldapon na ngay. Huldapan. Dahito apa na grup-grupa huldapan. Amaw ka nakitam di bilbilangag nga doa kwarta paray. Iso nga ron nga inasitgan ka. Ta amok nga ada ti takwar maw. Ay, di nakuldapon paray. Na. Apay masapul ahuldapan ka. Ay dumawatak langit Apay, tikunam ikang ka. Kino agkumparita. Apay kumaasaan nga. Idi nagbanggagak, tinulungan na kaya. Di ka kami nagpatulaw. Kukwak lang dito ang kwarta paray. Kukwak lang. Na. Hay, naghimot kagayam. Kagawan. Amaw, no asino ti kaadwan iti kwarta dito ka bildaran. Ay, saan na siya? Ay, awan to pa igatang ko ni tila ko. Ni Tata Badong. Ado ti kwarta ni Kaba daw. Nagpost ko lasag sa sangaribaw. Ay, kat mayat man no kasta. Ado ti kwarta da kan ni Marito yan. Magatang damin na kaya. Daa. May gatangan na matan ni Kumari Katuyang iti sagaysay na. Anya. Apay awan sa gaysa ni Nana Tuyaw. Awan Tasaan mo't ama sagaysay ti buok na no kasta nga umay gumatag. Ay, kaasi mo nga ron Kapitan, adaman la damagal. Anya day ta, maray. Nakitam ni Badungkaw. Kino nakatugaw iji waiting shed. Nagbilbilang iti kwarta, nagadaw. Apay saan pa ang nagaway? Saan nga raw kunay awan bagas may? Ha? Awan bagasyaw ka to? Ay, nagaduti kwarta na. Ay na, Kapitan, ilumlumeng na ti kwarta na. Apay di nakaikikan, maray. No inikanak di adda ko mabagas may. Ay, kas dyan. Na, unay mo ni pari padungan. Isugayam ada ka, este pa nagkatawa na itay. Ada pa'y naipagana kanyak. Anya day ta na ibagana, Kapitan. Diyan ka no kwarta na, kukuha na laeng. Ay managing bubukod at talaga. No kwarta na, kukwa na laa. Ay, agsidaak manang iti tangad kentalyaw, maray. Apay ako nam nga agsida ka iti tangad kentalyaw. Kat nagado ti kwarta ni Badungmaw. Ay na, kwarta na kanulaang, maray. Puunay mo't daytan. Iso siguro asaan anagaw-away, tadi nakayat nga ikan iti kwarta na. Adda aya sa bali a pagawidan na. Awan mo ti amok, maray. Saan ka madanagan? Taagawid mo't lang iji balayaw. Nadilakat mabisinan. Ay, napansiguro anang restaurant? Nang restaurant ngais isaw? Ay nakasta na day jay, maray. Hala, bayam tabagbaga aktuman inton makitak. Saan ama balinday ta nga ar-aramiden naken ka? Kapitan, panagkunak, saan adungdungwan ni Kabadong ni Maritoyang? Ay, madlaw mo't ngamin asaan. No ada kwarta na, kukuha na laeng ka na. Ay, nagalas nga ugali ti asawa day tanya. Ikan na kumamot ani Maritoyang iti kwarta na. Tagatangan na mo ti kayat nagatangan. Ay, no sakit kasta tiyar aramida ka ni Banang.
Ay, na. Nimot ka ba dong dayjay? Na. Ay, naggapon samot ijay ilay. Di na pa insurot ni Marituyang tapno makapasyar kumamot. Ay, inton makasarita, bagbaga aptaw. Tano makitak tumay, bagbaga akman, itinaawang. Adugayam ti kwartam ba daw? Nagko na. Amin at tao, ibagbagada nga adu ti kwartam. Ay, awan ti kwarta. Ibingayan nakmut atanay awan bagasta. Apan ka pailaang umutang, ijitersina ni Kumari Makwanak. Na, umutang ak pailaan kat adu ti kwartam. Anwam ngay day ta kwartam. Awan nga rod kwarta. Idate nak kumamot Di nakpay pulos indi day. Ay, adula amin. Date nga ibagbagam. Bagitan kan. Na, Awanay, saanin nga uso na kita. Date na kita. Adula amin. Anya ter aramido ni Tata Badong ijay sirok ti bayabas? Check. Nagbilang iti kwartana. Ado talaga ti kwartana. Awan lakit. Agtungaw. Sana bilangan ti kwartana. Una na siguro, ako huldapan tayo. Sino kumangay ti hold up kan kuana? Sapay uray lagtal likod ngagbilang. Si puta ma. Makadayo labas sait. Bilangan naman inti kwartana. Ado talaga ti kwartana. Adu Kat no ilam-lamang nanto paya bilangan. ay, napanagdag ako, kapitan. Sana ko nadungdungwan ni Badungkaw. Ay, kaasi kabit mare. Nagado ti kwartana, di nakpaikan. Kunak nga i-date nak, ngam di nalagta kayat. Wan kuma. Si kalatan ati pangibaga kiti sakit tinakam kau, kapitan. Ay, wan Nalipatan sa ni Badungkaw jay timsong miday. Na. Ay, adagayam timsong yun. Bada, kapitan. Malagip mo pa jay kantadong dungwang kantaw. Ay, tagayam ti timsong yaw. Kawan, dong dong wan kantaw, unay unay. Indayo din kanto. Iti sinamay. Ay, wan, kapitan. Day tati timsong miday. Nagbalbaliw at talaga ni pare Badong Maray. Sa baling arudan, nang runa tada kwartana, kaslasan na ko nga mamaw. Ribaw. Ganda nin samit agbalin na 1 milyon. Dito kwarta ka. Oh, Tata Badong! Ay, saan kayo nga mo sinagkanyak? Lumabas kami lang dito pagtugtuga, ma'am. Saan da nga huldapan? Adaya panunot mi kini Chip amang hold up kang kamay. Awan, Mike. Si kalang ti agpampanunot iti kas Tata Badong. Saan kami adakis at tao? Impulsakon, dyan doon kwarta. Uy na, ibulsam. Saan ka abilang ibilang? Napay ngamin ay bilang ka bilang tataba daw. No ngay maksayan. Ay na, daytan jagla lako iti ice cream Tata Badong. Igatangan na kami mamagkini Chip. Oray saggay sa kamilaan. Ay, dyan kayat. Agpaghatang ka pa lang amin. Kat amumit na imot day tataw. Si 20,000. Kabadong, saan man na dita sangwan at itersina kipang bilangam iti kwartam? Ha? Apay, iparit mo? Saan? Ngam no ada makakita ken ka sa bale. Ta siputan da ka. Ay hold upon da ka Sika siguro timang pampanunot iti dayta. Maray. Na. Ay unay kamutan ta pagbalinan nakpay a hold upper. Mabalay, ngay tuloy ko tagbilang, maray. Bilang ka bilang. Saan mo matngarod a kiskisayan day ta kwartam? Apay kumakisaya ngay. Ay na. Di mo madlaw aya analadingit ni Marituyang. Gaputad di mo pa'y maiturad a maidate. Ay, saan nga uson dayta date, maray? Lakay, kun bakit kamay? I-date mo mat Tadamot kwartam. Apay, kayat mo aguraan na ka ni Marituyang. Imbaga na, gurain na.
Talaga aguraan na ka, no baybayam. Pangidata ngay nga rod kinkuha na. Ay kat ijemat espesyal a restauran Sa bagay, hadulauna iti kwarta. Kisayak mo basit Kasta tapno naragsak mo ni Marituyang. I-date mo, sagpaminsan. Ay, pare! Ay, di nakuldaban paray. Pangasay. Ay, pare, saan ka nga huldapan? Nambarak ko maahulapan ka ngay. Apay ngay timing mo pa ilang agbilbilang iti kwarta. Sa kaumay. Da. Ay, nakatalikod ka? Jakmat amo nga agbilbilang ka iti kwarta? Apay ayang aming nga umasasidid ka. Ay, may ngamin ni Marito yang iji barangay hall. Kat agsangsangit. Anya. Tapay manay. Anya nga, itimay na yung bagaking ka. Di mo kanundungdung wen. Ilang mo di pagbaga na mo dahi taba. Bagitan? Nagado a kwarta. Di mo pa'y maigatangan mo't iti kayat na. Iso nga ron nga ag-date ka may inton bigat. Ay, mayat ano, agdit kayo. Wait. Ag-date kami man lagay. Tapno awan may pagbagayaw. Ay, una. Tapno din na panunutan, di mo dungdungwan. Ay, sus. Ay na, no dong-dong ulang. Dong-dong-wag ni tuyang kaw paray. Sino pa'y kumati sa balya dungwag ngay? No saan nga isa? Siya kung timang itulod ka ta kayong agnay. Apay, awan ti sa balin na napinpinta sa tricycle ang mabalin na pagluganan ta, tuyan. Ay na, daytoy lang ang tricycle ni Kwarog ti kapipintasan at tricycle dito kabildatan. Pudno dahi ta, tataba daw. Isong haglugan kayaw. Mala, aglugan ta nga ruta, tuyan. Sa dino ti pagditan nyo aya. Ije man kang ina na restaurant, ije ilay, Kwarog. Sa dino ngay nga taday ta kang ina na restaurant. Ne, apay, di mo amaw, no sa dinaw. Talakaan lang ti amaw. Ije kang inaan nga raw, ti papanan may. Sige, birukin tayong taon no at datayo ni Jay. Iso daytoy ti kanginaan a restaurant dito'y ilay ba daw? Kituan, Apay deta papel kan bulpain. pagilistak. Anya ti listam. Ay na, ag-order ka kiting, ti kayat mo. Sana tila damdamagan bisa. Nagmayat din ang idetan kanyak ni Badong Tao. Talaga nga espesyal. Ay kat nasaya at ata naragsak ka. Maray. Dakkel siguro tinagastos ni Kabadong anya. Kano nagngingi na dagiti makan ijay. Danom sa lang ti kalakaan. Ay na, agraman danom, nangina Maray. Ay, mamati akaun. At talaga adung-dungwan nakpailang ni Badong Tao. La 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 la. Tuyen! Masinag ka man di tayo. Tuyen! Oh, apay. Makita mo din daw. Nay, day tamot jay listaan ako nam ije restaurant. Wait, bayadam dagito ya. Anya, bayada, tapay. Dagiti kinkinan mo, iya restaurant. Naa, enlistam kat pabayadam kanya. Kituin na. Ay sana mabalain, mapanak agreklamo kindi kapitan. Ay, reklamo ka la, reklamo. Basta bayadam da ita. Umay ka manin agsangit iti sangwanak maray. Apay, anya ayate kayat makut indit na kamot ni Paribadong. Ay, kasano ajak agladingay, kapitan. Oh, Kat inlista na gaya mami na kinan ka. Ita, pabayadan na kanya. anya? Ay, unay mo't day giant at tao. Pangalak nga iti pagbayad ko kadagi jay, kapitan. Sapay namin adua ka na gordang. Ha! Ito pa lang, may tikwarta. Nagtabilangit manay. Ay, paray, adulan tate kwarta ba? Wari ba? Ah, Ay, unay kan paray. Adda ka manay. Ay, makadlawa kong king kapari ah. na. Tunggal nagbilang ang kitikwarta, adda ka. Di timing mo mga umay dito ayang ko ah. Adan sakit daki sa planom. Ay, no adadakas, idi pa'y lakuma. Umay ko la ibagakan ka.
Asaan ana saya ti inaramid mo ka ni Marituyang? Anya? Anya nga dayta nga inaramid ko man ng paray. Inlistam dagiti order na. Pabayadam ken kuana. Apay nasayat dayta. Apay, daki sa yati kasya paray. Ay madi. Ah, Apay ngamin ta di mo man like kan mat iti kwarta na. Bilang kapay bilang. anya nga nga ro daramidag paray. Ay ikam. Hindi mo papabayadan di kinan na idinagdate kayo. Jak matin makit-kita ni tata ba dong agbilbilang iti kwartana? Binagbaga ngamin. Kasta ka ni Angkal. Sana mabalin abuk-bukuda na di kwarta na. At dapat mangag ko a reklamo ni Marituyang. Kung takon iti kastauna, hindi pari ba daw? Ay natatabadong, no agin awa ti biyag mo, naskin lang mat akaraman ni Nanatoyang, tasawam lakat nga ron. Ala sige! Dinan tinagibusan ti sa balipay, aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito ang estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Anything. Mapana ka, hindi bang tagto ya? Saan ka lumablabas di tatirsina ni Marijuana, ah? Nay, sa dino nga nga ro, tipag na. No saan ka lumabas di tatersina niya? Magnakan ijay ayan ni Kapitan. Anya, ay naganda yung ngay. Mabanugak mo ta. Yan mabanog, yan wang kaw. Saan nga roda mabalain a lumabas ka di tatirsina di kumarik abaak? Taapay asaan na ya? Gaputakos ko silapan na. Ay dinak man niramraman. No at saan nyo nagkinawatan, dakailatan, tagsarita. Saan ka nga roda lumablabas kunak no kayat mo anasayaat ka? Kayat mo, tauray si ka, kat iraman ko aguraan, ah! Anya, Waraw, sa dino ti paggatgatangan. Iti tersina ni kagawad ko anang nalaklaka nga mintila ko na kanas asidag. Saan kan amapan gumatgatang di tatirsina na? Apay mo ta saan? Kano nagsungay? Uray ata nalaka mo tila ko na. Naglengag ko silap, ako namlano asinaw. Apay, kinusilapan na ka? Ay, permi ah! Isungarod ako na, asaan ka agumatgatang di tatirsina na? Ha? Baak lang rudal, nagsungit pa yun. Suka, asin, bawang, suka, asin, bawang, suka, Ay, asin, Jack! bawang. Sa dino ti papanam. Suka, asin, bawang? Ah! Papanam ko na! Ay, di nakman kasarsarita na natuyang. Tamalipatak di mapan ko gatangan di tatersina di kagawad ko anang. Di tatirsina day taasungit abaak ti mapan mo paggatangan? Wala. Apay ay aday di ako marim. Ay, saan ko ako maridayay? Saan? Apay ngay. Ha? Isungarod na saan kan amapan gumatgatang ijay tirsina na, ta saan kami nga agkumaray. Nagado di tatirsina amabalin mo apaggatangan. Apay apinayapayan na kang kail. Ay itay kapay ngay ayaban. At dangarudururaya ka pa sa hiros ko abalasang. Ay, ika man gumatang iti pumada. Diakon mauray di pa sa hiros ko abalasang No pumanawa ka di paradaan. Awan usarek. Kaya't mo ay asugar-gar ti buok ko amapan iti barangay haul. Uray talakay ka mutain. Ay, surwam ki di tilakayan. Ayan nga ruti gatang kaw. Piso. Piso lang. Adayamot piso a pumada. Jatirsi na ni kagawad ko anang. Mabalin mo atawaran. Basta ibagam tinagan ko. Mabalin ayamot ti kasta. Aramidak mo dita. Tunggal mapanak gumatang iti pumada.
Tawarak iti sa lapay. Ket patawaran mo ni kagawad ko anak. Kaya't nasa wine, napigsa ka kinikagawad ko anang. Isungaron nga ijay kaamapan. Ang kasanungay, iparit mo't ni nanatuyang nga gumata ijay tersina ni kagawad ko anang. Apay nga iparit naman. Nagapadan sa ngamin. Nabayag na nga kumarin. Aga pa dapay laang. Iso na yun nam dito igatang kao. Tayo jay sa bali at tersina ti paggatangak. Pangalaak nga'y kaawang kwartak. Pispiso lang ti kwartam. Day tala ti imbate ni Antim a kwartak. Hey, si kanti mapan gumatang iti pumada manggay. Mabainak man lang at tumawar kini kagawad ko anang. Sapay ko na ni nanatuyang nga nalaing kanong agkusila. Piso lang ti kwartak kagawad. Mabalinak lata ka di agumatang iti pumada. Mabainak no sugar-gar ti buok ko ang mapan iti barangay hul. Ay katuan kapitan. Si Gudmet nga umay mon daw dawatan tilakok a pumada. Agin babayad ka laeng. Ay, nadlaw mo gayam. Saan ka kuman a discountan? Ang mga nutuladam ni Kumarik at Uyang. Akal pa saan ajak pinautangan. Saan na ko nakasarsarita? Saan pa yun alumablabas ni Titersinak? Puno gayam di imbaga ni Kwaraw. Pudno. Adapay damag ko akasarsarita na amin at taaw tapno saan dan nga umay gumatang ni Titersinak. Ure kasarita na kagawad. Jak surutan. Apay kuma? Agyaman akno kasta, kapitan. Nagaji pumada. Mabit laang ta mga laak. May salaang. Pag pumadak lay tangal daw. Natoy. 5 day ta. Nagadumatan. Katapno saan nakaamaawis ni Kumarik at Uyang asaan agumatang ni Titersinak kapitan. Saan to ang mapasamak day ta? Nayon ako iti may sa day ta pumadam. Adan adinak maawis ni Marituyang. Umayak lang ta gumatang ditoy. Nay, abayain tataba daw. Nagadayo matan ti pagnamamapan di tabangkag mau. Ay, huwag nga raw. Nabannog kami ni Tinuangkaw. Nagasidaga pag nani jay sango ti tersina ni kagawad ko anang. Ay, sana ka mabalin na magnadita. Iparit ni Tuyang ka. Ha? Uray si ka. Paritan na kamutamag na ijay. Wine, di na kano'y lutlutwan. Numagnak dita. Ay, narigat ti kasta. Di nakpay kano'y timplahan iti kapika. Ay, dakala talaga tigura ni nana to yung kinikagawad ko anang Iswa surutik latan, ti kayat ni Tuyang ka. Ay katwa na. Narigat mait no saan na ka nga ilutwan ni nana to yung iti kanam. Agri rin, dahil Tinuang ka. Nabanugay. Apay, kapitan, awan pa'y ni Maribanang. Bakit? Wala pa. Awan nga rod kay nistorya. Di kagawad ko nang ngay. Anya mo day kaya kumaray. Nakaimimaw. Saan mo't Umot utang aklaang. Di nakpay pinautangan. Kat mo pa pautangan nakmay. Libre pa'y numaminsan. Sika kasi ka nga rod ti kapitan. Kat padasam nga umutang manan Itapay ta nagsulo account. Ay saan nun, kapitan? Noon na minsan pinabainan na. Jakun ulitin pa iti umasidag. Sana nasaya at dakaapa na. Ay na, urayom kapitan, nga agsinong bat kan agpinungot kamay iti dayjay akagawad mo. Madi dakas data. Kababain. Ikan tayo kidi iti pagnakman na. Saan tayaw na mapan gumatgatang iti tersena na. Isa pa ado ti discount ko no sakti mapan gumatang. Papautangan na ka. Siyempre. Apay nga raw dadinak pinautangan. Mas daawak man. Iso lang nga yatad da tersena na. Ha? Nagado dita. Anya mo ten chip. Nagngingi na tila ako ti sabali at tersina. Agasam nga ije asinagat-gatangak iti 5 pesos ije tersina ni kagawad ko anang. Ila ko da iti 10 pesos. Nagngina nga yain. Isungarod amas kay kayat kulat ti gumatang ije tersina ni kagawad ko anang. Uray ije sabali at tersina. Nagngina mo tilod da. Apay kumasurutan ta ni nana tuyang. Asaan ta mabalin agumatang ije tersina ni kagawad ko anang.
Ungaw, apay nga minasurutan ta. Isulaang mo ti ada problema na kinikagawad ko anang. Lapisan ka pa dito balayo, pare. Napay, nagadayo, nagnaamon pare. Iso nga binti ka ni tuyang ka. Ay, amukon. Agin ginura da tuyang kin kagawad ko nang. Ay, namuamutan, pare. Una, apay ada agtalinad a sikreto kanya. Why, kasi ka nga minti kapitan. Iso nga mum amin na mapaspasamak dito barangay mau. Ay, matulungan na nga ta, pare. Ay, karamidak ti ka ba ilak at tumulong kun ka? Kasta, ti kapitan. Anyat kaya't mo atulaw. Pagkapiyam ko maidah, pare. Ay, una na. Ay, mayat din na panunot mo Nagriga mga mino at dayo ti pagnaan. Ay, una. Makabanaw, pare. Kagawad ko anang. Dituya kong tersina magumatang tanalaklaka tilakom. Katuan mat nga men, nagkunaaya amapan kayo gumatag dita sa bali at tersina. Adoble, ti ganansyada. Nimat nga min nanatuyang. Ay na, saan nyo nga min apat-pat yan dahi atuyang? Apay nga min aya naginura kayo. Kasanaw, idim mo na, may salang akin day, ti ut-utagan na. Idi si Marunaw, may sa kilo a bagas. O, idi kwan, may sa kabanan na bagas. Ah, umad-ado. Idi kwan, kayat nan nga utangan to'y buo at tersina. Ay, madimot aday ta kagawad. Talaga ama day. Jakon imanugot iti day ta kayat na mapasamak. Kaya't nansamat nga ison ti aglakaw. Ay, jakman amo iti day di ako marek. Isumot lagaya maging ginura kayo. Ipautang ko kit din dati amin alako kenkwana. Ay, sana mabalin Ay. Oh, sika, anya tigatangam. Nalipatak matan kagawad. Nakis-istoryak ngamin kan ka. Anya, ay puunay kan. Ala, agawid ka taing kadamagan no anya ti pagpagatangdakan ka. Ay, kapilitan na. Ay, unay matan. Makabannog di kastoy. Ayunay ka bitin tuya. Kagabgabok pa lang ijay bangkak, ibabaw nak manay. Mapan ka lang maggumatang iti bagas. Di pala si kamay. Nabanugak nga rudan nga nagtrab-trabaho dito balay. Mapan ka gumatang, no kayat mo timangan. Unayin, mapanakaw. Mapan ka mulagayam, itay kumapaya. Mano na ito itigid mo? Alo, 5 piso na ita. Lang, 15. Kanya kumakit, magatang na na ito 15 pesos. Ay na, damagatang na ita. Inkakidain. Ay, asino ngay nga tate agpatawar iti lako da bagas. Waraw, adam mo ngagpatawar iti lako da bagas. Ay, awan na, tataba daw. Adda nga magatang na abagas na ito 15 pesos. Panagkunakat awan. Ayo, awanay, kasano da ito yung ngay? Ang padasam ati mapanijay tersina ni kagawad ko anang. Barang lakwan na kay ti 15 pisos a bagas. Ay, una niya. Ibagakan ka, agpatpatawar ni kagawad ko anang. Ay, mapanak mga raw dita tersina na. Anya, 15. Abagas? Ay, awan maitid ko abalor ti 15 abagas. Kado'y bagbagada, mabaling ka kanong agpatawar, maray. Katuan mo, Ni Kapitan, patpatawaran. Siyak, san kiday. naibaga na day takan ka. Why? Iswa di mo kunain maray, nga da paboritaw. Tsak kayat nga agririri tayo. Alaman langan, lakwan ka man langan iti may sa kilo abagas iti day ta kwarta ma 15 pesos. Basta, timayat maray. Ngam ni tuyang mo, jakla pinautangan, gimoran kanyak. Tila ibagbaganan ka dagiti daduma. Ay, dispensara mo ni tuyang kumare. Tada talaga maday, nga ugali na, numaminsan. Alangan mat nga ipautang ko kenkwana ti amin alakaw, madia. Kita man lang. Tada talaga maday, nga ugali na, day ta kumare. Mala, tabagbaga, maray. Nagsingpit na talaga ni Marikwana nga niya, paray. Agasam nga, linakwan na kiti 15 pesos sa bagas. Di ka lang mabain. Awat pa iti puunan na. Tinawaram siguro.
Ay, siya paray. Diyak amaw, tagtawar. Ay, bagaam ni Marituyang adi na apaan ni kagawad. Tanday, nagsingpad. Wain, ibagak tuking kwa na paray. Ay, mapanak mamut gumatang iti pumadak. Kay, tumawar ka, Mike. Eh, gatangag iti piso Humanay ayamo day tapiso paray. Umanay, kayat ni kagawad. Ay, di ka lamabayin mo, paray. Ita, Mike. Linakwanak ni Marikwanang iti bagas. Uray kurang di kwartak. Ijay tersina na tinaggatangam. Nagkunakan ka amapan ka ijay. Kit awang matimayat nga agila ko iti 15 piso sa bagas. Adda! Sinursur mo kumaamin at tersina Ay, mabayinak. Nagringa ba daytan nga ipaparamid mo kanya akong ngay? Si kalaang matigumurgura ka ni Marikwanang. Amin kami, gayem may. Gayo magkida, neta nagimot at taaw. Nagalas ti ugali na. Ay, si katinaalas tugali na tuyan. Si katirumbang nga adaywan. Kaya't mau, te bagak ka nagiti amin at tao dito'y kabildatan. Nga adaywan da ka. Gapo itinaalas nga ugalim. Na, apay nga nga aramidom day ta kanya. Di ka asi akaw no awanan ti gayem ka. Ay, kat talaga akaasi ka. Isungag baliw kan. Pati ni Kapitan, adaywan na ka. Ay, katuwan na. Amin ko na nga rod. Isu atin na saya at nga ramiday. Mapankan, makikapyak, ni kumarim akwanang. Wait! Ay na toyang. Liklikam ti makiapa. Tapno na ragsak, tibiyag mo. Ay, lasigay! Didan, tinagibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joker Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangal. Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Angkal, Eh, apa yung nakapanimid ka di tatawa? awan nga rod ni Antem ta nagbakasyon. Agmay-may sa ka nga ro dito'y balayaw. Ewan Kahit, anya ko mati problema. Problema ti awan aglutaw. saan aday ta? Umayak aginaw. Tapno saan ka maladingitan kabayatan ti kawan ni Antay. Kwa, mabuti nga amaturong nga may sa iti rabi. Anya! Unay ka mo tananggal. Napay ko maamabutang ka. Di mo ibagbaga. Mabuti nga iti alalya. Alalya. Awan ti alalya, anggal. Diyan nga awan. Sige, tapnosan kang agbuteng. Umay kanto kaduanin ton rabe. Kasano nga ti panagrundayaw? O di baon mo pa ilang dagiti kakadwa katanod nga grunda. Ay sige, ay tani, mabuti nga talaga iti alalya pukul. Ha? Nagtakrot ka talaga, anggal. No siya, saan ko akabuteng ti alalya? Tasan na pudno dayta. Agasem nga ita makalawas nga awan ni Maribanang. Niyapay ngay. Kanapan nagbakasyon na. Ay, katag may sangarod ni parinting dito palayda. Sapay adda taktakrut na. Anya? Dahita kumpare ka, Kapitan. Takiraw? Wag, di mo la ibagbagan iti sa balay. Anya kumangay, ti kabuting na. Alalya. Pirme iti buteng na iti alalya. Laklakayanin, mamati pa lang iti alalyaman. Kano iyo barangay hall, adala ang mangag ng agkarasakas, mabut-butengan. Mayat ang araw, abut-but nga, nukas ta. Ay, ship! Ada pasaheros mo. Mantamag pa ilang agdutluto iti pangaldawan ni Angkel ka utungan. Ay, aglot-loto ka gaya. Wala sang pa'y matdi agururay nga pasaheros mo, ship. Ay, saan pa imot analuto da ito kanan ni Angkel tungan? Sayang ano, di mo ilugan da jay.
Nagpudaw pa'y mat nga long hair nga ababat buok na. Ay, sika pa'y lang ti mangitulod tung'an. At yang harod agsumbanger pa nga kalid na. No umisam kat ay na. Agparang jay dua nga kalid na. Nagpintas. Anya ngay nga raw. Panawak da ito lutlutwak tung'an. Ay, mabisin na kung kwanaw. Oh, Ay, sos. mabisi na ni uncle ko tung'an. Ay, sige nga rod. Siya konti mangitulod da jay nga adati kalid na. Ay, sayang. Sayang nga talaga tung'an. Ay da. Ay, nalpas akong anagan. Tarak nantikin na din. Nagmayat ti agilad. Siyak pa iti agi kalun ko iti nanganan ta. Ah? Ay, isumo day tatar arami din yan time. Tunggal malpas kami amangan. Kalpasan na. Siyak pa iti agi now. Una. Kasto'y tumanin inton rabe ay. Ay, win. Tani awan pa lang yan time. Di sana ko na makapagpasada. Kasi kanti asikaswag. Ay, bayan pa lang data. Pasada. Ay, sayang din napinta sa balasa nga pasaheros ko kumaitay. Nagado di ta napipintas ababalasan. Ay, tingkagin na. Maturog akpay. Rigan nak tumanan. Inton madamdama. Ni uncle mo nga, kwaraw. Nakaturog. Nakaturog adagos kalpasan na nangan. Ay, nagmayatay, tibiyag na. Siyak ti aglutluto iti kanin na. Siyak pa iti parainaw na. Nagsenyorito mo tayo. Inaggumatang iti kapi kan asukar. Tay timpla ka no iti kapi na inton makariing. Ay, agasim nga, dahil tapan lang asikasong kingkwana. Angkel ko nga raw. Kasi mo't ano ang mga sikaso kan kwa na. Kaduag pa iti rame ay tamabutang ka no iti alalya. Ay, awanon ti pagdawatak iti buggoaw. Nagado dita, akaaruba, mabalin mo apagdawatan. Ay na, nilaang maribanang ti mangmangtad iti buggoaw. Naimutan dagiti daduma karuba. Ay, una niya. Awan gayam ito ni Maribana. Ni ko mamarikwanang ngampulaws adi na kayat ti agpadawat dahi ako marik. Takayat na, puro ginatang. Uwin ata negosyante nga raw. Ananusan tapay lang arud ati saan nga agsida iti binuguungan. Anya ngay nga raw. Apay nga anusam ngay. Kit mabaling ka mga agsida iti naimas. Ada kwartam ngay gatang mo iti naimas. Ay, nagkapoy ka na ayatuyan. Usarang mamaday tanunot mo. Bayam, tasyak tagdiskitar iti pangarabiyan ta. Pagdiskitaram manang. Ay, basta siyak ti makamaw. Haguli magkalaan ka di. Rabiin pa raw. Unang gail, isong agsilawtan. Pagsilawam amin asilang tamabuteng ak no nasip nga. Ay, anya day choy. Nangag mo dya karasakas. Awan mo't nangigkuang gail. Kadnuada. Isong samot dya alalya. Maturog kakit dain. Ada talaga. Apay, di mo mangag. Ha? Ay, denggak man na yung bag. Ha? Dangag pa siya. Tubatin ka nga ada alalya awan port. Anyang iti ramidan tananggay. Ay, agkumutan. Dito'y tansilid. Santan arom-rumwa. Ay, talaga gayam nga dalalya dito'y balayuang gail. Di ka natagari. Na mga numangag nakakit umay dito'y silid. Kasta unay ti nervyos na kita gulitag. Ita, tanakakumodan. Mabalin ko na mapanmang pili iti manok at iliwag. Haddan si damay, kinituyang kao. Ang gail. Nagkikiyak matindag iti manaw. Wala raw da. Al-alyang atati manok da jay. At ang sama tagtiltiliw iti manaw. Kit al-alya ati agtiltiliw. Ay, kurag. Agkumot talaga. Saan samat nga alalya dahi diyang gail. Di mo ipilit. Al-alya. Kaslamot nga minagtiltiliw iti manaw. Uray tinggam o. May al-alya lang ta. Nakabutbutan. Makapanerbiyos. Nakitam jay bagbagam nga al-alya dita balay da kapitan.
Ship. Saan ko nakita? Ngam nangig ka o tungan. Anya nga tinangag mo? Di karasakas kan kiyak ti manaw. Ay, no adya karasakas kan kiyak ti manok. Al-alya diatan. Isumat ti ko na ni Uncle Kaw. Iso ang nagkumot kami na. Amangan mat no saan gayam nga al-alya nga diata. Alalya, isumat ti ko na ni Uncle Kaw. Suruam kit din ni Uncle Kaw kat laklakayanay. Sa bagay Kun isupay ti kapitan tayaw. Saan kakit din amamati kan kwa na? Ay, uwan gayam niya. Ship. Mamati akon. Pampanunutak lang mat nga men. Anya ti pampanunutam tungan. No, apay mat nga mamatian ya kapitan iti al-alya. Apay, no kapitan. Saanen arumbang nga mamati iti alalya. Rumbang nga naturot kay di at kapitan garod. Awan kabutang na oray al-alya. Manungat ang aldaw aya nga awan ni Maribanang maray. Makalawas ka no. Ah, ay, nasaya at mat ano kasta. Na, maragsakan ka nga awan ni Maribanang. Una, maragsakan na. Nay, apay nga'y kaawang ka istoryata. Ayun anya. Awan mangilibre iti meriendata. Ayun gayam. Ay, rumbang gayam nga aglading ita. Tawan ti pagtawatak iti bugko aw. Makapaikawa no awan ni Maribanang. Uray ni Kapitan, sigurado ang maikawa mo. Adamon di kwaro ka mangluto iti kanin na. Agasem manday ta padang dongo ni kwarog ka ni Kapitan. Maray, anya ti umay mo gatangan. Ay, awan maray. Umay kula damagan no kaano nga agsubli ni Maribanang. At si daan niya o kanibadong mau. Ay, manok ti si daan may maray. Naglukmag amanaw. Ibatik da ito'y agparis akaray kay. Tengad kando apayak badaw. Si daan tamanan inton bigat. Nagkunaking ka, mangibati-bati ka. Si daam amin ita. Anya nga iti si daan ta inton bigat. Saan ka talagang agpampanunod niya? Mapanak manin agtiliw iti manok ni kumparik ngayon tinga. Ay sos ka na yun ang beton. Kasanungay numaamuan na. Apay kumamamuan na ngay. Kit permay tibutang na. Pagarop ng al-alya di mangmangag na akyak ti manok. Ay, takrot gayam at talaga ni Kapitan. Permi iso amayat at akawan. Sumipot pa lang, maturog kan. Ay, uwit Ay, no ngay umay manan di al-alya. Ayunan niya. Ay, usar mamuday ta panunot ba? Uray once in a blue moon laan. Sige Uncle, maturog tangaruday. Ay, sapay kumata sa adan nga umay di al-alya ita arabi. Apay ko mga umay. Kanayunan nakit din to umay. Adamanin nang ko akarasakas. Unang Uncle, nangig kumay. Anya kay, mamatikan nga ada al-alya. Unang Uncle, talaga mamati akaon. Adamanin nang ko. Agkumutan Uncle. Unay mo day tanga al-alya. Maruwamutin. Ngiti ko nam kitay. Awanan bain ng alalya. Ay, wan. Napuskol kit diti pa nagrup-rupa day tanga al-alya Anya nga tinapasamak idirabi Ship. Tako na nga nagsubliman ng dadya al-alya. Nangag ni manan ti karasakas na. Kankiyak ti manaw. Ay, makapanervyos at talaga tungan. Ay, una agnervyos kayo. Kahit, agnervyos ka mutan Kasla saan mat nga makapanervyos. Apay asaan? Ibagbagak lang nga ruda na pudno ti alalya. Kasano nga, no? Saan mat nga al-alya dyan nangangiyaw? Surwa manan ni Uncle ko kapitan kunak Mike. No ngay, agtatakaw da jay. Agtatakaw. Anya kumangit itakawon na. Kataan nyo no nya ti, mabulay na nga takawan iji bulay ni kapitan. Tinalian mimot ana imbag ti tawakan ridaw. Kasano ko maamakastrak ngayon agtatakaw day jay. Ijay lang aya unag ti bulay ti mabulay nga pagtakawan na. Kat no nag-adu ti tarakan ni kapitan nga manok. Ay, anya.
Naglulok magpay, pati dut-dut na. Ay, ibagak day takin ni Uncle Kaw, tungan. Saan na paya binilbilang dagiti taraken na manaw? Ay, badaw. Isardeng mo, day arami daw. Tama nga numatiliwan na ka ni Kapitan. Pangay sardeng ka. Kung nakadupay yung manok ti parintay. Kaya't mo asawan, ibo sa mamay. Ay, git mo na. Nagmayat nga rin ti mapanagtakaw iti manap. Ta nagtakraut. Basit la karasakas. Kasta una ya, iti panagkumo na. Ay, agasam mo jay talo ang manok ko nga, tinapukaw. Ay, unakmat kan ka ng Kyle. Saan nga alya di mang mangagtanga karkarasa kasi iti rebe ay? Eh? Diag tatakaw iti manok mo day jay. Anya nga ti arami din ta. Rumuarta iti rebe ay. Ay, sikalaan, mabutungak. Duhata ah. Katiliwan ta diag tatakaw. Ay, Pangurin ta adagos ti gurong na. nungay alalya. No alalya, o dito maray ta. Ay, agpigpigir-gir pa'y matitumang ko. Nakabut-butang namin. Aguli makangkang. Ah, Takaslad namang mangag kung aring padal. jay sabot alalyan. Rumuarta. Tapno mamuanta. Ah, Kat pangurin ta ti gurong na no asino man day ta. no alalya. Ay, dakasun. Sintain da ka kinituya ka. Iso asaan ka na tagaray. Tagdiritso kay kay kaserula. Pangura man ti gurong na Kyle. Aday ka! Aday ka! Samuel pari pa daw. Si kamot ti alalya. Ay, Apa pinangor na mo dun paray? Una, minual alya. Agtatakaw mo't kayam iti manaw. Ay, talaga aloko ka paray. Ay, pirmi anirbyos ko. Tati amok alalya. Ti agkarkarasakas iti tunggal rabi ay. Ay, pakawanan lang paray. Aday ka! Ay, gunggunam day ta. Kaslakan to mga min alalya talaga. Ay na, Kapitan! Agridam ka. Saan para iti al-alya? No di ket para kadagiti agtatakaw. Ala sigay! Dinan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Puglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joker Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May samay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami iting kay panagdangan